patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ngayong hapon, kining inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o kanangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsaro. Nga maghatod sa labing dagko og mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas, ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live si GMA Complex sa Dakbayan sa Cebu. Nabugtuan gyud sa iyang kinabuhi ang 12 anyos sa human maangol sa pag-ulbo sa himuanan og pabuto sa Purok Shooting Star Radar Barangay Babag 2 Dakbayan sa Lapu-Lapu kagabi. Maguwang sa nakalasog ang iyang inahan na angol sa maong panghitabo. Samtang Babag Fire Station 3 miingon nga gi-job out ang mga pabuto nga gihimo sa mga biktima. Si Femery dumabok sa report. Nadawat sa Babag Fire Station ang alarma sa sunog alas 7:31 kagabi. Sudlunon ang dapit. Matod sa opisyal sa kabumbiruhan nga misusi pagbalik sa dapit nga maayo na lang nga napaong ang kayo ug wa nakaangin sa silingang kabalayan. Ang imuhang kuan lawas una na yung mga palbura bitaw. So pag spark ana kalit na siya full blast pa. Muna kay naa naman kay mga powder palbura. So may tendency ka nga dakpon giskay mo. Nahimutang sa sudlunong dapit ang payag nga iya ni Marivic Dico, 31 anyos, nga naghimo og pabuto dihang nahitabo ang aksidente. Saysay sa maguwang sa biktima nga nanihapon na unta sila si Marivic og iyang duha ka mga anak nga sila si Mary Jane Perez, 17 anyos, ug Jomar Dico, 12 anyos, dihang nahitabo ang aksidente. Maumay na kuanan tong mga bata nagbarugra sir nga siya nagtabas atong katong pabuto nga iya gikuan sa kutsilyo giabis. Unya nahibong lang sir nga ni spark man dayon. Nasayra ni Dico nga nakalas na ang iyang pag-umangkon nga si Jomar. Sa pagbisita sa mga sakop sa Local Disaster Risk Reduction and Management Office, gipasaligan sila ni Najel Banyasya nga abagahon sa Dakbayan ang pagpalubong sa nakalas. Abagahon usab ang bayranan sa pribadong tambalanan diin gidala si Marivic ug ang iyang anak nga si Mary Jane. Oba ni Godfrey Rilien, ako si Femery dumabok. Balitang Bisdak. Gipahunong na ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahonga Chan ang paghimo og mga pabuto sa mga panimay sa Purok Shooting Star Radar Barangay Babag sa Lapu-Lapu City nga palibot haduol sa dapit di nahitabo ang pag-ulbo kagabi. Si Nico Sereno sa report. Gibalikan sa mga sakop sa Lapu-Lapu City Disaster Risk Reduction and Management Office ug Babag Fire Station 3 ang dapit kung diin nahitabo ang aksidente kagabi. Gipahibaw ni Najel Banyasya, hepe sa Local Disaster Risk Reduction and Management Office, ang mando ni Mayor Junard Ahong Chan sa pagpahunong sa paghimo og pabuto sa maong dapit gumikan sa pag-ulbo kagabi. Sa pagkakaroon, maapektuhan ba di sila? Kay undangon man gyud nila din, undangon man sa order man sa mayor nga, undangon din ang pagpanggama kay di man gyud illegal man. Matod ni Guadalupe Dico, maguwang og iyaan sa mga nabiktima sa pabuto kagabi nga unang higayon nga naghimo og pabuto si Marivic ug ang iyang kapuyo tungod kay wala naman sila'y panginabuhian.
Nangiyawat sila nga may makita ug magasto sa inadlaw-adlaw nilang panginahanglan. Tungod niini, gipahibaw ni Banyasya nga hatagan og humanitarian assistance ang banay sa biktima ug ang mga panimay sa palibot. Mulungtad ang supply sulod sa 5 ka adlaw nga panginahanglan sa matag pamilya. So sundan nato humanitarian relief assistance. Tagaan nato mga pagkaon na tao kay aron dili magutom. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Nipagawas na og circular letter ang Archdiocese of Cebu may tungod sa mga lagda sa Misa de Gallo. First come, first serve basis sa mga musulod sa simbahan ang ipatuman. Ani ang report. Ang circular letter sa Pangulo sa Simbahang Katoliko mao'y tugbang sa executive order nga giluwatan sa local chief executive sa Dakbayan sa Sugbo. Nalatin ini ang mga lagda nga ipatuman sa Misa de Gallo nga sundon sa mga manibahay. Usa lang ka Misa de Gallo ang ipahigayon nga itunong sa alas 4:30 sa adlawon. Samtang usa-usab ka misa ang himuon sa alas 5 sa hapon apan way labot ini ang Sabado ug Domingo. Ang simbang gabi sa Lunes hangtod Biernes anticipated aginaldo mass uso samara sa liturhiya sa dawn mass. Usa ka special arrangement nga gitugot sa simbahan nining panahon sa pandemic. Isip mga tao no, isip mga nagkupot sa ato ang simbahan, kami usab sa among bahin naning kamot no nga musunod ug mapatuman gayud kining maong mga mandated health protocols. Gipahibaw ng daan sa cathedral nga ilang ipatuman ang first come, first served sa 50% sa manimbahay nga tugutang makasulod. Samtang dili tugutan ang parking sa compound sa cathedral kay diha ipahiluna ang mga manimbahay nga dili maigo sa sulod sa simbahan. Naghangyo pod mi no sa inyuhang mga kooperasyon nga unta kamo musabot usab unta no nga ang atuang pagsaulog karon dili sama parehas sa mga naanda nato nga pamaagi no. Dili gyud sab tugutan ang 15 anyos paubos o 65 anyos pataas nga mutambong sa misa. Apan makita nila online ang Misa de Gallo alang niadtong dili makaadto sa simbahan. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Sa Eastern Visayas, patay ang usa ka pulis nga nag-escort og piniriso samtang sandam usab ang piniriso human giambush sud sa gisakyang patrol car sa barangay Lugero, Marabot, Samar. Gila ang biktima nga si Police Corporal Earl Hembra kinsa nakaangkon og samad pinusilan sa iyang ulo hinungdan sa iyang kamatayon. Samtang sandan usab sa ulo ang piniriso nga si Nestor Lumagpas Jr. nga nagpaalim karon sa iyang samad sa Tambalanan. Nagduda ang hepe sa Marabot Police Station nga mga sakop sa rebelde ang namanhig tungod sa sunod-sunod nga pagkasikop sa mga sakop sa rebelding pundok. Nasayran nga gikan pa sa korte ang mga biktima ug padung na unta nga mobalik sa istasyon. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Bagong traffic scheme sa lungsod sa Konsolasyon nagbunga og mas positibong resulta sukwahi sa mga pagsaway labi na sa unang adlaw sa pagpatuman sa right turn only policy. Kining assessment sa mga mayor o sa Konsolasyon o ingon man sa liluan sa panagtigom nila ni Governor Gwen Garcia. Ano ang report? Gamayng sakripisyo alang sa malungtaron nga solusyon sa trapiko. Mao kini ang gipanghimug-atan ni Governor Gwen Garcia kauban nilang Mayor Johannes Aligado sa Konsolasyon o Mayor Cristina Frasco sa Liluan. Ilang giangkon nga nakasugat gyud og suliran sa southbound lane sa unang mga adlaw nga gipatuman ang new traffic scheme. Apan nakamugna usab kini og kagaan uhawan nga agianan padung sa northbound lane. Ang na-highlight lang kuno ang sitwasyon sa southbound lane. Sa gipatawag nga meeting, mitambong ang Mandawi City, LTFRB, LTO ug ubang mga stakeholders. Katong dali ra gyud kaayo dayon mang yaw-yaw, I hope you will now be eating your words and biting your tongue. Mangutana mo, naabay kausaban, dako ang kausaban. Ug nagpasalamat gyud mi ani
kang Governor Gwen nga who lead us no nga ma-implement ni. I believe that this traffic scheme, no, which is seeing success, is really the product of collaboration and cooperation. Samtang gipahibaw sa gobernadora nga ipatuman sugo Disyembre 18 gikan sa alas 5 sa buntag hangtod sa alas 9 sa buntag ug alas 5 sa hapon hangtod alas 9 sa gabi ang truck ban sa mga dagkong sakyanan nga moagi sa North Coastal Highway. Dakpon usab ang mga magparking daplin sa highway apil kini sa pamaagi pagsulbad sa problema sa traffic. That is now fair notice to all engaged in the delivery business. Laing nakatampo sa heavy traffic ang proyekto sa Third Telco nga nakapahuot sa mga sakyanan hinungdan nga gipatawag sa gobernador ang kadagkuan niini. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Sa pagpadayon sa one-stop shop sa processing sa mga requisito sa traditional jeepney sa Mandaue City, minusra ang nakapasar sa inspeksyon sa mga units. Yawhag nga kurihian una kini sa di patubutang makabiyahe. Ang report ni Nico Sereno. Ang pag-inspeksyon sa mga traditional PUJs usa sa mga rekisito, una pa sila katugtan nga makabiyahe pagbalik. Ang LTO inspector mususi sa kondisyon sa unit, tagsa-tagsaon ang headlights, wiper, brake lights ug uban pa, bisan lingkuranan ug upholstery. Samtang gawa sa mga papeles ug prangkisa, susihon sab sa taga LTFRB personnel kung natuman ang prescribed seating arrangement ug barrier. Kaganiha, may pipila ka PUJs nga wala mahatagi og clearance kay wa makapasar. Gitambagan ang operator ug driver nga kurihian una kini ug ipa-inspeksyon ug balik. Walay signal. Muna ato tang ipaayo ta na kay lisod sad gayo, nagdagga na sila. Daga madisgrasya. Basta na muliko, walay signal light. Pati ka mga pintal, mga kare, mga dapat nindot po tan-aon. Karon mo itong last day. Para atong mga dili makapa-inspect sa LTO or sa LTFRB, adto na sila tingali mo dangop sa MBIS na mismo. Ang jeep ni Ginang Evelyn nahatagan og special permit ni atong Oktubre sa ruta nga San Fernando, Carcar. Apan nakugang na lang siya sa pending nga bayronon aron maisyuhan og team clearance. Hinuon, installment ang pagbayad niini. Ulo ko nag-expect yun nga tan-aon day ang pending day gatuo lang kog inspeksyonon lang ang unit ba. Ya ug unsay iyahang kulang mga ana lights ba. Ulo ko nag-expect nga ang kon gipaningot lagi ko. Pagkahibaw na ako akong pending 12,000. Kaya na ko uy, mura man sad tag mawa ang kaguto. Iko kay ko klaro pa masahero dito gud nga ano kay ma-discourage ko usahay kay gamay ra mig kita. Igora kakita kog 300 400. Muli naman ko kay tungod sa traffic lagi. Inglisura mga arang-arang siguro gamay kay daghang man kung tao diri dapitas Mandaue. Kung makumpleto na sa mga drivers ug operators ang papeles ug inspection, kahatagan na sila og special permit to operate. Hinuon, mag-agad pa sa dakbayan kung kanus-ag yun sila makabiyahe. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Naduga nga nausab ang mga nakalas sa Negros Oriental gumikan sa COVID-19. Kinihuman namatay ang 75 anyos nga babay nga taga-barangay Poblasyon 2, Dumaguete City. Matod sa Provincial Health Office, na-confine sa pribadong tambalanan ang pasyente gumikan sa acute respiratory syndrome, critical pneumonia, diabetes, acute kidney injuries o chronic kidney disease. Samtang nalakip sa bag-ong 15 ka mga kaso sa lalawigan ang tulo ka mga frontliners nga nagpositibo sa COVID-19. Gilangkuban kini sa 26 anyos ug 49 anyos nga mga babaeng nurses sa nagkalain-laing private hospital sa Dumaguete City ug sa 43 anyos nga midwife sa Rural Health Unit sa Zamboanguita, Negros Oriental. 83 na ka mga frontliners sa tibuok lalawigan ang nataktan sa sakit. Subay niini 740 na ang total cases sa COVID-19 sa Negros Oriental. Lakip ang 21 nga nakalas. Miabot na sa 613 ang nangaayo ug adunay 106 nga active cases.
Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Pipila ka mga daan sa Nakmes Talisay, siradaan atol sa pagpahigayon sa Misa de Gallo. Samtang kapin sa 50 ka mga polis nga gidugang sa Talisay City Police Force nangabot na. Adunay live report si Fee Marie Dumawok ka fam. Bab, gihangyo ang mga motorista o riding public nga tas-an ang pasensya og sabton ang pagpasira sa pipila ka metro sa daan diya sa may barangay Tabunok sa Dakbayan sa Talisay. Ilabi ng highway kini. Siradan ang daan gikan sa kunduha ka oras matag sayo sa buntag sud sa siyam ka adlaw. Kining pipila ka metro nga daan atubangan sa St. Joseph Parish sa barangay Tabunok. Kansang lane agianan sa mga sakyanan nga padung sa Cebu City. Siradaan sugod sa alas 4 sa kadlawon hangtod sa alas 6 sa buntag. Sugod kini karong Disyembre 16 hangtod sa Disyembre 24 alang sa siyam ka adlaw nga Misa de Gallo. Ang pikas nga lane himong two-way. Mato di joy tumulak ang pangu sa City Toda nga matag Disyembre gihimo na kini tungod sa dagsa sa manimbahay. Ilabi na karon nga napanlantawan ngang uban sa mga manimbahay diya na sa daan mo pahimutang aron pagsunod sa maximum health protocol. Mato ni Edgar Mabunay, usa sa mga sakop sa Parish Pastoral Council, kay nahimutang ang simbahan daplin sa daan, giyawag ang mga manimbahay nga magdala og kagwalingong kalingkuran ug payong. Kuno galing mag-ulan, white tent nga itaga na ang simbahan. Kay in case og mag-uwan dili ra bagyod pasudlon sa simbahan. Kay dili pwede maghuot dito. Di kuan niya, may nang naasay kagulong umbrella kay og mag-tent man pod ato sad siya magtapok. May nang umbrella imo jung kagulong ikarsan magbarog. Samtang ang kabumbiruhan sa Talisay City nag-inspeksyon na sa mga electrical wirings ug kun aduna bay fire exit ug evacuation plan ang mga simbahan. Gitugan sa fire marshal nga gawas sa mga personnel nga i-deploy, ipahimutang usab ang mga fire truck duol sa simbahan. Those who will attend the Misa de Gallo kasi kadlawon man na siya, before you leave your house, i-check yun nga kanang mga electrical na hindi naka-plug, mga appliances nato just before kita mula ko sa before mo hawa sa balay, before ta moag to simbahan para maiwasan nato na baka magkasunog. Kapin 50 usab ka mga pulis ang niabot gahapon sa syudad sa Talisay isip pagdugang sa puwersa sa Talisay City Police Station. Ang atubangon na problema will be the peace and order situation of Misa de Gallo. So I told them that we need their help, especially enforcing the peace and order situation. Kay while the plans are set, while ma-finalize na turo ng hapon ang tanang plano, we still need the help of our kapulisan. Bab, gisibog usab ni Mayor Samsam Gulyas ang oras sa curfew imbis nga alas 5 sa buntag kutob, gisibog kini og mas sayo-sayo. Bab, daghang salamat Fee Marie Dumawok sa imong live report. Gipalapdan na sa Mandawi City Hall ang pagpahibaw sa malagda nga ilang gilatid. Kabahin sa traditional nga Misa de Gallo. Nang inaot silang mutuman gyud ang tanan aron di mosaka ang kaso sa COVID-19. Ang report ni Nico Serino. Gipagawas na sa Mandawi City Hall ang executive order ni Mayor Jonas Cortez kabahin sa pagpahigayon sa Misa de Gallo. Ang curfew sa syudad magpabilin sa alas 11 sa gabi hangtod alas 4 sa kadlawon. Haumra sa oras sa misa nga alas 4:30. Pabilin nga gidid-an nga makagawas og makatambong sa misa ang mga 15 anyos paubos ug 65 anyos pataas. Although we will be allowing this mga masses in relation sa atong customs, at the end of the day, ato gipahibaloon nga napa ang COVID. The COVID is still there. It's a very volatile virus. We have no vaccine yet. Gihan ay pahinuon ang listahan sa uban nga mga open areas o gymnasium nga kapahigayunan usab sa misa. Kini aron mabahin ang mga tao ug dili magdasok sa simbahan. Mamahimo sab nga sa balay na lang mutan-aw sa online mass. Satellite areas or venues. So pwede sila sa gym, uban nga mga open area, open park. Magbutang lang dito projector, lingkuranan. At least, samtang nagmisa simbahan, di na sila muadto. Kung puno na sila laing kaadtuan. Kagahapon, usa ka bag-ong kaso ang napuno sa Dakbayan sa Mandawi ug may siyam ka bag-o nga recoveries. Dunay 33 ka mga aktibong kaso ang Mandawi.
Matod sa Emergency Operations Center, ding buwana, tag-usa lang ka bag-ong kaso ang average sa dakbayan. Dili mulabaw sa 1% ang positivity rate o gidaghanon sa mga nagpositibo sa tanan nga na-test. This is the effort especially of the entire Mandawihanon. Kung dili sa ilang pagsunod, kung dili sa ilang pagdisiplina sa ilang pagalingon, dili ta maabot og ingani. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Nagsugod na og rekorida ang kabubiruhan sa Babag Fire Station 3 sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, subay sa naghinangat na nga kapaskuhan ug bag-ong tuig. Samtang 73 ka mga vendors ug mga pabuto nangayo og permit aron makabaligya og pabuto. Usa sa ilang gilibot ang sudlunong bahin sa Barangay Kalawisan, usa sa mga dapit nga buhatanan ug baligyaanan ug mga pabuto. Matud ni Senior Fire Officer 4 Agapito Bulutano, Fire Marshal sa Babag Fire Station, nga ang rekorida kabahin sa Oplan on the Road sa Bureau of Fire. Samtang gipahibaw ni Bulutano nga aduna nay 73 ka mga permit to display ang nagpaabot pa nga aprubahan sa ilang buhatan. Gipatinaw sa opisyal nga kabahin kini sa kampanya sa ilang Oplan Ligtas Pamayanan ug Oplan Iwas Paputok atol sa pagsugat sa Pasko ug bag-ong tuig. Katong mo kuan na dili na mo tinda nga wa dili sa mo ang lagbo, pwede na mo na sila sa tapon. Merry gayud ang Christmas sa mga kawani sa Talisay City Hall kay madawat nila ang 5,000 nga Productivity Enhancement Incentive ug laing dulan o kapin sa 20,000 pesos nga kabahin sa Collective Negotiable Agreement. Matud ni Talisay City Budget Officer Edgar Mabunay nga madawat sa dulan 400 ka mga regular nga mga kawani ang maong bonus sa dili pa ang December 15 ug pinasubay kini sa balaod. Samtang ning Disyembre usab pareho makadawat sa ilang financial assistance ang mga nakarehistro nga persons with disability ug mga senior citizens sa dakbayan sa Talisay. Matud ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas nga gihanay na ang mga dokumento ug giandam na ang kwarta alang sa kapin 10,000 ka mga PWD ug 15,000 ka mga senior citizens. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Nasikop nga suspect sa pagpusil patay kag Attorney Joey Luis Sawi gingog usa ka kanhi sundao o kasamtangang head sa usa ka security agency. Samtang mga gisulob nga mga sinina nga nakuha sa CCTV ato sa pagpusil sa abogado nakuha usab sa posisyon sa dinakpan. Ano ang follow-up report? Gipakita sa National Bureau of Investigation ang nagkalain-laing anggulo sa CCTV nga gikan sa mga establishmento nga gitahi-tahi hangtod na umol ang hulagway sa krimen. Gawa sa gitumbok nga gunman nga si Fausto Edgar Peralta aduna pa siya laing 5 ka mga kauban nga naa sa palibot sa wa pa mahitabo ang krimen. Lakip sa nakuhaan sa CCTV ang motorsiklo ug ang sedan nga auto nga ilang gigamit. Hangtod may abot ang sakinan ni Wee ug ang paglakaw nini padung sa iyang buhatan kauban ng asawa. Gipakita ang gunman ug ang iyang kauban hangtod sa crime execution ug sa pagpamauli nila sa usa ka pension house sa Mandawi diin silang tanan nagpundo. Dunay kuha sa CCTV nga gihukas ni Peralta ang iyang face mask. Gi-highlight usab ang iyang puti nga sapatos ug ang gisulob nga relo nga giingog gigamit atol sa krimen. Nasakmit kini sa NBI gikan sa posisyon sa dinakpan didto sa Cabuyao, Laguna. Gibutyag sa NBI official sa Cabuyao ang background sa gunman. Based on interview of Mr. Peralta, he is resigned Army personnel and presently working as a OIC of a security agency. Samtang may kanabigitan sa trabaho ang gitutukang motibo sa krimen. Napasakaan na og kaso kagahapong adlaw si Peralta ug ang laing 5 ka mga kauban nga nagtago-tago pa sa pagkakaron. All evidence, testimonial, documentary points to work-related sa mga gihandle nga kaso ni Attorney Wee. At this point, we cannot divulge what particular case because we are building the case on the mastermind.
Kauban si Cleofer Lumayag. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Usa ang namatay ug laing 7 ang naango sa nadimong aksidente sa tunnel diha sa South Road Property ESRP. Kini human gidaro sa usa ka Land Cruiser ang mga motor na miagi sa tunnel. Gingong mipasilong una sa tunnel ang mga motorista dihang mibundak ang uwan apan nabanggaan sila sa SUV gimanihon ni Tarik Liling Farhat, 19 anyos. Ang namatay na ilang nga si Stephanie Hitotua, 26 anyos, usa sa mga sakay sa mga nagmotor nga nabagaan samtang gipadayag sa Pangulo sa Cebu City Disaster Office Ramil Ayuman nga kinahanglang pamutangan og dungang signages ang dapit o constant monitoring sa mga SRP Police. Tacloban City Mayor Alfred Romualdez nagpositibo sa COVID-19. Kini ang gipahibaw ni Aldrin Quebec, ang City Administrator, ug Dr. Gloria Fabregas, ang City Health Officer. Hinuon matud sa duha ka mga opisyal nga walay angay nga kabalakan ang taga Tacloban kay maayo ra ang kondisyon sa panglawas sa mayor. Ug ana karon sa gitagana nga isolation area ang mayor. Uban niya nga gi-isolate ang miyang mga anak niini nga si Sofia ug ang unom pa ka mga staff ni Mayor Romualdez. Mo ko na itong weather update para karong adlaw nga Biernes, December 11, 2020. Ang northeast monsoon o amihan maong padayong nakaapekto ngadto sa northern Luzon. Samtang ang low pressure area nga ato ang gimonitor nahimutang nangadto sa West Philippine Sea naa sa 250 kilometers west sa Subic, Zambales. Ang maong low pressure area wala na epekto sa bisan asang bahin sa kayutaan sa nasud. Hinungdan niini ang tibuok Visayas, ang Occidental Mindoro ug ang Palawan apil na ang Kalayaan Islands para karong adlaw makasinati og generally fair weather nga dunay gyapoy kahigayunan sa mga patak-patak nga mga pag-ulan, pagkidlat ug pagdugdog dala sa localized thunderstorms. Para sa dugang impormasyon, bisitaha among social media accounts ug mao katong kahimtang sa panahon para karong adlaw gikan diri sa DOST Pag-asa sa Mactan, kini si Angelica Orongan. Mga kapuso, inyong makita kining mong episode sa official website sa GMA Regional TV sa www.gmaregionaltv.com. Bisitaha usabang atong official YouTube channel GMA Regional TV o gi-click ang subscribe button alang sa mga init ug nag-unang mga balita ug kasayuran gikan sa mga rehiyon. Daghang salamat sa mga kapuso nato, apil na ang nasagawa sa nasod nga nikisayod sa mga dagko ug mga nag-unang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namang tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Tibon Castro. Ang inyong balita, ang among balita, kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bambi Nalsaro. O 14 ka adlaw na lang, Pasko na. Mayong hapon mga kapuso and happy weekend.